magkaigsunan, matagkarunugun niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting, ibo na kalibot. Atong tulumanon, oras sa atong pagkara ko silang isyo na walay kalabutan sa Kristo. Magdisinir na ganita ng servisyo sa atong Ginoo. Pangiyawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ng Iyas Diyos. Ang inahan, kanya, aligyawin ang napulog na pangalan. Pinakot kalimutan yung isa sa Ginoo. Ng tanang mga kalisod, iyang isuklin. Happy Sabbath sa tibuok kalibutan. Ang atong Ace and Ace Media Ministry, Cagayan City, makikaubang kaninyong pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon sa atong divine service. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan nga Diyos nga nagbuhat sa tibuok universo. Salamat kay ikaw may gugmaon maluluyon og mapinasaloon. Salamat sa dugo ni Jesus nga nagahugas ang mga sala dito sa Kalbaryo sa krus. O Ginoong Hesus, salamat sa kaluwasan niya mong gihatag ka nang. Karo magpaminaw kami sa mga mga pulong. Balang Espiritu, kunsan ikaw ka namo. Mulukop sa tebok na akong sayuta. Magpalang ikaw sa tanang nagpaminaw sa mga pulong. Ipanagaya ang among pagpangandam sa among pagbalik sa ngalan ni Ginoong Hesus maluluwas. Amen. Sa dili pa kumuadto sa atong topiko mga kaigsunan sa makausapa, ako mag-awhag ka ninyo, maghimot ang serving at yutay. Bisag kinsa nga nagagamit sa atong divine service sa atong iglesia, dili individual ha, kanang gigamit sa atong iglesia, palihog, pagbilin mo og message sa akong YouTube o ka sa Facebook, dahil ibutang og unsa nga iglesia ang imong kompleto nga address. Barangay, lungsod og probinsya. Kaya maghimo taga may survey mga kaigsunan. Dili individual ha, as a church. Kanang simbahan yun mo'y naggamit. Karong mga kaigsunan ang atong tipiko mo ang ikapito kasilyo. Ikapito kasilyo. Kay silyo mga itong gisgutan ni anak kita sa katapusan silyo. Wala pa akong magka-decide unsay akong sumpay ni ini. Ato lang tanawon, unsay mando sa balang espiritu. Ini kahuman ini kay last naman ni sa silyo. O ang ikapito nga silyo na guluhan, adunay kahilom sa langit. Kahilom sa langit. Sulod sa tunga sa oras. Kahilom sa langit. Pidaleg 8:1 nag-ingon, og ang kordero nag-abli sa ikapito kasilyo og adunay kahilom sa langit sulod sa usa, sulod sa tunga sa oras. Og akong nakita ang pito ka mga manlunda nga nagatindog sa atubangan sa Dios, o gihatag kanila ang pito ka mga trompeta. Og lain nga manlunda miabot og mitindog sa atubangan sa altar nga adunay bulawan nga sincere, kanang sincere katong ipaaso bitang itabyog-tabyog sa saserdote. O gihatag kaniya ang daghang mga insinso sa paghalad diha sa pag-ampo gikan sa mga balaan ng mga tao alang ni adtong bulawan na altar sa atubangan sa trono. Pinadag 8:3. So, Ikson, at ako yung hulagway, ha? Nakita dito nga manunda na gunit sa atong sincere, golden sincere, kanang itabyo ka may paaso-aso sa atubangan, sa altar, sa insinso. So, naa ka na sa balaan nga dapit. O ang aso sa insinso, miulbo
sa panalang sa mga pag-ampo sa mga balaan, miabot sa atubangan sa Dios gikan sa kamot sa manrunda. Kanamanggong altar sa insinso nga naa sa tunga sa tabil curtain, ang simbolo ni ana mao ang pag-ampo. Udi na maparong 24 hours lang siya tibukadlaw. Sige, aso. Kung kanunay ginasugnuran ka na, no, kanunay ginabutangan o insenso sa sacerdote. Simbolos pag-ampo. Ugunya adunay, ugunya ang manulunda, mikuha sa sincere o milukop ang kalayo diha sa altar o iyang gilabay sa yuta o adunay mga dalugdog, mga dahunog, pangidlap sa kilat o mga linog. So katong manlunday siya nga nagpaso-aso, midagkot o midilab o kalayo. Dayo pagdilab sa kalayo, gilabay sa yuta. Pag-abot sa yuta, doon ay mga dalugdog, doon ay mga dinaguok, doon ay pangidlap sa kilat o unya doon ay linog. Adun ay tulok ka mga dagko nga talan-aw nining ikapito ka silyo. Mga pangitabo o butang. Sa diya nga gablihan ang pito ka ikapito ka silyo ni ay tulong nga akong nakita nga prominent kayo. One, adun ay kahilom sa langit sulod sa tunga sa oras. That is one event. May kahilom sa langit. Pag-abli sa ikapito kasilyo, hilom ang langit. Sulod sa tunga sa oras. Ang ikaduha nga akong nakita, ang pito ka mga manulunda gihatagan og pito ka trumpita. Buti pasabot, kada manulunda gitunulan og trumpita. Ang ikatuluma o adunay lain nga manlunda nga nagdala og katong bulawan nga paaso-aso og iyang gilabay sa yuta, dayon midahunog ang mga thunder, mga dalugdog, mga nagdaguok, nagpangidlap ang mga kilat ug unya dunay linog. Mao ni ang tulong nga ako nakita nining panghitabo o butang sa ikapito kasilyo. Kining kalinaw kami, kining kahilom sa langit, rather, sulod sa tunga sa oras, mga kaigsunan, nagapakita nga kining pag-abli sa ikapito kasilyo, mga kaigsunan, makahatag o kakurat sa mga linalang sa langit. Ano na ilang nakita nga daw na shock sila, mga kaigsunan, na hilom ang langit. Kaya kinimanggod, ang ikapito nga silyo, mao ni ang pagsilot sa mga tao nga misalikway sa maayong balita. Ako balik ko na, kining ikapito nga silyo, mao ang pagsilot sa mga tao nga misalikway sa maayong balita. Kanang pulong tunga sa oras nga hilom sa langit, nagapasabot ka na nga mubo lang ang panahon nga labiang kakurat sa mga linalang dito sa langit. Kay ang ilang nakita di ay pag-abli sa ikapito kasilyo, ilang nakita nga ang mga tao nga may salikway sa mga balita mo'y nakadawat niining maong mga hampak. Dili literal nga tunga sa oras. Apan kanampeng tunga sa oras, ang buot ipasabot na mubulang ang panahon na kurat
ang malinalang sa langit. Kay ilang nakita nga ang tumong sa ikapitong kasilyo mao ang pagsilot sa mga tao nga misalikway sa mayong balita. Mwadto tayo sa kagipanghatagan man. Ugtag sa katrumpita ang kada manununda. Pito sila ka manununda. So pito katrumpita. Sada ang tugon mga kaigsunan. Dako kayo ang role sa mong trumpita. Paranglit. Pagbudyong sa trumpita, usang nga kahulugan na ana, military operation. Sulong sila sa gubat. Uka, tawag kini sa nagabantay sa turi nga doon ay nakita niya nga kaaway nga padulong sa ilang dapit. Uka, igsoon, ang trumpita nagapahinumdom sa mga Israelhanon nga presensya sa Dios na sa ilang atubangan. Nagkadaiya ang kahulugan. Apan importante kayo sa daang tugon ang maong trumpita. Tungod kay ang paghuyop sa mga trumpita, una man sa paghulog ni adtong maong golden censer ngan kinikson nagapasabot nga katong golden censer naghiskot ka na sa buluhaton sa sanctuaryo. Sa sanctuaryo manggod sa mga Hudiyo mga kaigsoonan, ang katapusang buluhaton sa saserdote sa ilang seremonyas mao. Muadto siya sa balaan nga dapit, ug unya iyang dugangan ang insinso aron magpadayon ang kalayo, dayon iyang itabyog ang maonga golden censer. Paasuhan niya ang tibok holy place. Pagkauman ini igsoon, ayan ang paasuhan, ang holy place. Og iyan ang gidugangan og insinso ang altar, mga kaigsoonan. Nan mugula na siya sa balaan nga dapit. Pagula niya sa balaan nga dapit, ang pito ka mga saserdote nga tuwa sa gawa sa balaan nga dapit, ilang ihuyop ang ilang trumpita. Nag-announce na nahuman na ang seremonya sa balaan nga dapit nga gibuhat sa saserdote. Ug andam na ang mga saserdote nga magpanalangin sa mga Israelhanon. Kining paghuyop sa trumpita sa pinadayag 8, nagapakita ang adunay mga katalagman sa kinayahan. Apan ang pito ka mga trumpita ang gihatag sa yuta nga mga kastigo, dili natural kini nga mga kalamidad. Apan kini nagapadayag nga pag-iyong paghuyop sa trumpita dunay mga kastigo nagapasabot nga presensya sa Dios nagatagad sa mga tao nga ho nagsalikway sa mayong balita. Kinig so nagapadayag ang reaction sa Dios kay kadtong ni salikway sa pulong sa Dios mo'y may kastigo sa mga katawan sa Dios. Mao nang gipadala kining mga kastigo alang sa mga tao nga may salikway sa pulong sa Dios. Kini di ang pag-abli mga kaigsuunan sa pito kasilyo. Kasaysayan kini sa mga Kristohanon gikan sa paglansang sa krus ni Gunisos hangtod karon. Ang progreso sa mayong balita nga adunay midawat o adunay misalikway. Ang pito ka mga trumpita nagpadala og mga kastigo dili batok sa kinatibuk-an nga mga katawhan. Apan gipili lang ang katong gikastigo. Ang gikastigo lamang ang pinadayag 9:4 sila
nga wala makadawat sa selyo sa Dios. Busa kining pito ka trompeta nga mga kastigo, eksklusibo kini mga kaigsuunan. Alang ni adtong wala makadawat og selyo sa ilang agtang. Kining paghuyop sa pito kat mga trompeta, klaro kayo nga dili ni dugay. Dili dugay. Kay ang Dios nagahukom na sa mga katawhan. Hukom imbestigatiba. Ang mga paghukom nagasimbolo ni ining pito ka mga trompeta nga nagdala sa mga kastigo. Kinsa mauni ang tubag sa Dios sa singgit sa mga tao nga gipangkastigo ni ining mga tao nga masalikway sa pulong sa Dios, gitubag. Wala di ay pasagdahi, gitubag. Ang tubag sa Dios, installment nga kastigo sa mga tao nga masalikway sa pulong sa Dios. Ngano nga installment man mga kaigsoonan? Ngano nga partial raman? Tungod kay ang final nga kastigo na sa pinareag disays ang pito ka mga hampak. Pito ka mga hampak. So kining ka mga kastigo nga gipadala sa pito ka trompeta, dili ni final nga judgment. Kung dili tubag sa Dios sa mga tao nga misinggit, Ginoo, kanusa man ikaw manimalus kanamo. Ang pinadayag sa is nagapakita sa proseso sa pagsilyo sa mga katawan sa Dios. Gikan sa katuigan sa kristyanismo hangtod. Gikan sa kalbaryo sa cross hangtod sa ikadawang pagbalik. Busa kini mga panghitabo sa pag-abli sa mga silyo ang tuyo nini aron makamata ang mga tao. Mga tao nga nag-angkon nga sila mga Kristiyano apan dai walay pagtuo ug wala musangko sa paghinulsol. Busa kining pito ka mga kastigo pagpamata kini sa mga tao aron sila musangko sa paghinulsol. Nagingon ang usa ka magsulat, si Leon Morris. Human wickedness does not go unnoticed in heaven. Ang kadautan sa tao, wala na pasagdahi sa langit. Wala na pasagdahi sa langit. Busa kining pito ka mga kastigo sa trompeta, paghukom kini sa Dios sa dautan ng mga tao, patilaw, kung sa Tagalog pa patik.